Tungod sa sagunsong pag-ulan, pipila ka mga infrastruktura sa managlaing lugar sa Mindanao ang Nadanyos. Atong sayron ang detalye sa live report ni Argil Relator. Argil. Sila Nadanyos ang tulay sa Arakan, Cotabato Province, samtang nahugmak sab ang parte sa National Highway sa lungsod sa Bagumbayan, Sultan Kudarat Province, kinitungod sa walay puas nga pag-ulan. Nangaliki kining parte sa tulay sa barangay Salasang sa Arakan, Cotabato. Human nahugmak ang pundasyon niini. Tungod sa sagunsong ulaning nakalabayng mga adlaw, mibaha sa lugar, hinungdang Nadanyos ang tulay. Ana sa 10 ka metro ang kataas sa liki sa ibabaw sa tulay. Sigon sa Department of Public Works and Highways, 20 tons ang capacity sa maong tulay ug luwas pa kuno kining agian sa mga light vehicles. Hinuon, gitambaka na sa DPWH ang nahugmak nga parte sa maong tulay. Ikaduhang tulay na kini sa Arakan nga nadaot tungod sa pagbaha. Padayon pang ginatrabaho sa lokal na kagamhanan ang nahugmak nga parte sa highway sa Little Baguio, Barangay Chua sa Bagumbayan, Sultan Kudarat Province. Busa nagpahimangno ang Barangay Chua Local Government Unit ngadto sa mga motorista nga magdoble igmat sa pag-agi sa maong dapit aron malikayan ang disgrasya. Nahugmak ang maong kalsada tungod sa walay puas nga pag-ulan sa lugar. Base sa Mindanao Weather Forecast sa Pag-asa, ana-ana sa 65 kilometers east sa Giwan Eastern Samar ang low pressure area nga nagpabiling embedded sa Intertropical Convergence Zone o ITCZ. Busa ang Caraga ug Zamboanga del Norte makasinati og mapanganurong kalangitan inubanan sa katag-katag nga pag-ulan kilat ug dalugdog tungod sa epekto sa LPA. Ang ubang parte sa Mindanao makasinati gihapon og mga pag-ulan hatod sa localized thunderstorms. Ato ang panghimangnuan nga kanunay gud alerto og igmat o mapagmatsyag sa dagan sa panahon sa ilahang lugar ug kanunay preparado para luwas sa peligro. Sila sumala sa Pag-asa anak kita karon sa season sa La Nina busa lauman gayod nagikan bulan sa Enero hangtod Pebrero makasinati kita og pag-ulan-ulan. Sheila. Daghang salamat, Argil Relator.